sa sustansya kay kana makakita man pugos palengke nga nay nagbaligyan nga ngani. Unsa katubaghanin na tilawan kaysa amang labis buol. Di man may magluto ngani, may murag maludya ko di ko kakagulay. Hanad kong kagulay ganang ko nga yung mga green leafy ba. Hi guys! Welcome back to my channel. Karon day guys, mag-alasing ko na sa hapon. Karon pa ko nakagawas gikan sa kwarto ni Busing kay kuan. Gandaran siya kakuilaw, nervyos, nandiya. Di siya magpabidya. So nahitabo, dito na ko nagsigig. Tutanaw ni Diya, dira ko naglingkod-lingkod kay mahadlok siya kauban. Nandiya guys, say hapon naman na, diwa ko mong kalutog paniod to. Ang gipa sa tidig na, ang gipa puli. Siya na pa ito dito, ako ning gawas ko kay handyo ko nga magluto ko. Hindi problema, nagluto ko, paano pa ko ilutuon? Kay wala pa may mahadlig. Konsumo. Hindi agang buhatan guys, na may daghang karanay sa ano na nagamang busing nga pispili. Mao na lang ito yung sudanan kay madilain. Hindi. Ang ako ka ng dahon sa sayuti kasi sabi na kailadan na. Dili lang po ko sa Manila nakakaog nga ni guys kay ang kauban nagtanong man dito sa likod. Jawa di ko nag-film ganiha katulong ako dito sa likod kay mga ero. Arang sabaan nila nga nang ako diya. Nagbinto na naman po ko guys. Kaya wala gilain ni manglurat ang mga tao, may sudanan. Masig magsudan na po ni Sitsiriya dani, kaya namin dagang Sitsiriya. So may sudanan. Tamaw ni guys, mag-imbento ko, dahon sa sayuti, katong pispili, kaya wala gilain. Hindi. Agtigatod po na mo, frontliners na tugatod na mo. Wapod to sila kalugar, kay paano lagi sila, mga doktor, gasing po busy. Nag-insay na aladari guys na pwede namang kanon. Mao na lang dyan among antusan, mao na among pagtiyagaan. Kaya lista dagi guys, lami ikaunog ka ng kuwan, among gusto, di man namang makaon ng among gusto, di man makagawas. Dahil man dyan sa una guys nga, kung nami gustong lutuan, pwede rin mo gawas, mapalit ni. Karon dyan namang mahimo, yun ang karanay, nagagwanta laman may gunsay na Damaw ni guys na Diyan prince ang i-research ang dahon sa sayuti. Naman po ni sa sustansya kay ka na makakita man pugos palengke nga nay nagbaligyan nga ngani. Diyan katubaghanin na tilawan kaysa amang labis buol. Di man may magluto ngani, may tanom dito sa sayuti. Nanin agang kauban kay nagtanom man arang daghan nagdahon dito sa pader. Mani, nakanahan na akong hal namang kung lutoon eh. Kaya napod may nakaon nga green. Kahit guys, oy. Hindi guys na, asa na yung hawanan. Hawanan. Kanay bisag dako sa dahon guys, basta dabong pa pwede. Udlot na ni siya guys. Diya. Atong dabong. Dabong nga part. Nilalim dyan dari guys. Karoon na dyan ko huwag na dyan paita. Hindi na mo makaon na mong gustong kanon. Kay
Katong nga pa'y pandemic guys. Tagaan naman may allowance. Kami ramay mo palit kung isa mong gustong sa danon. Karon kay di na dyan guys. Maghuwat na lang may isa ihatod. Magwa pa ihatod lagi. Mga nang nita na lang mag pagi guys. Hindi sa di masudaan kay ang luratag mata. Bugas niyo guys, di may mautdan kay bugas kay kuan man sinako man ang konsumong ni kuan. Kanilang sa daanan may lisod. Napaday ko yung kuan day guys, napaday manok sa rep di ay. Grabe di pula nagad ko kinaog manok. Parito, tinula. Murag na kuan ako na nahilo na, nalason, manok. Di lalim. Di lalim ang panahon dari guys. Marang naman talinig kanding guys, kaong dahon. Pero nakaluto na kong nani guys, kanunay. Tungod lagi kay nagtanong si ate nas likod para naghanap. At bitang nagluto kong pitsay guys, nagbutangan po ng pispili. Natuon na po na pagluto. Para pong igisa, hindi nakuha na. Anong ibutang ang piniritong isda. Hindi na naman maginarte, ang ginsay. Pwedeng ibutang sa diyan basta di makahilo, hala karon pero mabuhi. Nja, si Aliana Rabaw, gahong atong paybaw na ingana, ako'y sudaan. Dahil ang sudaan mo na ingana. May nga sa Aliana na nga, uli na kuno ko. Karon ang suwadyag tawag, kaya hang binuangan nga ako'y sudaan. Ang binuangan sa Aliana. Wish ko lang kung makuntak. Ay, salamat na kontak. Ano yung style guys? Ugay, butang asang bra. Kaya rin. Ang pagtubaga. Busy na siguro mga tao sama ko sa baron. Sayang. Hello? Isa man eh. Anang? Kumusta? Mas Aliana na? Atong binuangan. Di mag-uli man na si Jab makaibaw ko sudan. Karon kay wala gi may sudan dari ko an. Ang harap kog dahon sa yuti ang gisahon akong butangan ko. Dahon sa sayuti. Dahon sa sayuti, di ba sa ato din na natutanon? Wa, di pa tayo sayuti di ha, dari kay utanon man, kay di tanong man nga tidig na. Hindi man dato. Ang kanang udlot ba? Mura, gupo siya udlot o kanang nai kubasa. Ara ka sa liyan na, kaya isang binuangan. Minsan diyang reaction mo yung kuba ko isuwa. Arang bisin pa itagari sa mga lugar ginuko. Bawo na insan ni medyo pa naging tuwid kay pwede pa may musibat. Karon di na din kasibat din noon. Ano man na magkagrabe dari mga nasakit sa kubig.
Di lagi may kagawas. Kanihang load. Rani. Inatag rani. Lamin ta ito makakantod. Sinugbang ko ang. Gimingan ako kawag sinugbang kaning baboy. Lagi. Nah. Bawal may hapdi. Nah. Naglista lagi may. Wala lagi may paliti pa. Para sa liyan na na. Tapos sa akin yung binangan kung ako'y suha. Oh, haluya na mo ko eh. Saka may darit. Yan na. Kamusta man ka? Okay na pa. Day, tabangi ko day, Bing. Luoy ko day, kaya ako'y sudan. Ako'y sudan, day. Yan na. Oh, yan na. Palagi ko sudan, tabangi ko. Huwag sudan ni mong mama. Tinapa? Na, may tinapa. Ha? Mapalit? Hindi lagi may makagawas. May problema. I love you. Maluwi ka si mama day. Rabi si das mama ni mo day. Maluwi ka di. Luwi naman mo mama dari tay. Ha? Luwi mong mama. Kami sidaan. Tinapa? Isa mali mo sidaan. Isda. Lami ikaw sinugba day. Sinugbang baboy. Lami ikaw sinugbang baboy. Love you! Nanuman ako. Lagyan mo ko na dahon. Ha? Nagsuman. Ako nagsuman. Nagluto lagi ko. Sudaan na mo, dahon. Mukha mo ka kung sudaan ni mama, dahon. Hindi ka mukhaan? Ang sudaan ni mama, dahon, day. Dahon sa sayuti. Mukhaan ka? Bitaw, wabito na diha, day. Nariras Manila na, ah. Agiluto raman ng mama, kaya wala na may laing sa danas mama. Luwi lang ni mong mama, day. Lagi, muli lagi ko dahil, day. Huwag ka nang pwede na nag-birthday ni mo nga. I love you. Ha? Ha? Balon. Na, palitan kang mama balon nag-birthday. Oo, bago. Pag binutan na dyan, sige. Ayaw ka nga ito kalsada, kaya bisig malig siyang kanay motor. Ha? Saron? Isa mong i-request na hiling? Isa? Alili? Bago na po na isang bisyo. Bago na po na isang bisyo.
Mo na guys, ang giprito ang pispili usa na isabol sa bulay. Guys nga ginagluto na pugkog ngani pero pitsay laman to. Karon kay gilagi ko ganahan guys ug kanang way utan mo na nga. Imbento na laman dyan kung sa'y pwedeng imbentuhon. A few moments later. So mao na ni guys aghang giluto nga dahon sa sayote ug pispili. Wa na mo na pakita pagluto guys kay gigisara man ni siya. Diya guys na maniud to sa ta dang panihapon. Diya ako ra rin isa mo kaon sa karon kay sa tidig na to as room ni doktora. Diya man yung style dari guys ug nay andaran si doktora sa ijang anxiety. Magilis-ilis ming duha. Bantay o di may mahimo. Di jaray mong gubanta dyan. Karon naghumanag kaon. Kuan. Ako na pa'y mubantay dito. Sige na lang lilingkod guys. Wag nakit na ng sampot o. Kanang lilingkod dito. Na nagaman nagkaundan sa atin ako. Lami naman po guys, wala Hindi nila na mag-inarte guys. Ay, pila ra ba'y butang sa atong tijan. Ang mga taong secondary guys, balik. Isda, manok, itlog. Ako guys, murag maludya ko di ko kakaugulay. Hanad kong kaugulay, ganahan ko nga yung mga green leafy ba? A few moments later. Nandiyan guys, anang gihatdan ng pagkaon si doktora. Ano diyang pagkaon. Nandiyan, naghuwat pa man ko nandiyan kaya nag-ampo pa man. Talaga sa pagka-vlog ni Florami. Hey guys, ako na po nipulay natin dig na to. Si Busi nag-ampo. Ako na po nagbantay. Nandiyan. Baskag ko man si Jack, kaan naman. Mahadlok naman si Jack. Si Jarang isa. Diyan, nagbantay ko ni Jack. Tanaw po ko vlog nila Florami. Diyan guys, maura to yung vlog karong adlaw. Kay walagi pa laing madyong i-content kay naradari. Diyan karon magawas na po ko nga tidig na. Nagkaon na tidig na. Si Diyan na po dari. Gawas na po ko. Si Jay mo bantay man. Nagkagabi Diyan. Diyan mara to guys. Diyan. Salamat sa to ng mga ning support na. Magway puas nga pagtanaw sa vlog. Bisag way lami. Kamuray lami. Ito yung vlog parang adlaw kay malagi mga interesting kay naram ko daris
Sud sabay. Ang dami nga, wala eh. Ninja kuan. Boring ka dyan yung vlog, guys. Okay. Saan naman, di man po ko bibuhon nga tao. Di man ko para sa uban nga. Anang tamaw bito magara-gara ako kay seryoso man ko. Ninja. Salamat laman ninyo ang tanan, guys, nga bisan pagway lami ang vlog. Naghapon mo ning tanaw, maghapon ko ninyo bijay. Salamat ninyo tanan. Salamat sa tanan ninyo suporta. Ay, nako. Ninja. Mora to, guys. Love you all. Bye-bye.